Ako pangutana. Digig ko mo balibad ug nay mo ingog anak ba ko sa Espiritu Santo. Unsay labot ko sa Espiritu Santo. Pangutan ako. Di na ko balibaran ug dunay tawo mo ingog kang kinsa kong anak. Ang akong amahan Espiritu Santo. Kay sudlanan ang akong amahan. Ako usab nga anak Espiritu Santo. Anak ko sa Espiritu Santo. Kay nagsunod kami sa iyang pagkasudlanan. Dili na mo na ikaulaw. Amahay mo tag, ang kitsunan. Anihan na usab kita sa atong minugbo nga pagpamatuod. May tungod ni ining mga nakasulat sa Biblia. Kay dili man pwede og musulti lang ta, labi na og wala kanimo ang pagpasabot sa aktual nga anaa kanimo'y nagmando. Kinahanglan nga anaa usab kitay mga pagduki sa mga nakasulat sa Biblia. Busa niini karong higayon na ang atong topic sa ato ang paghahisgutan may tungod ni ining kunsad kay wala makitay lain nga tumong sa ato ang pagpamatuod kundili ang kunsad mao gyoy pinaka-front karon sa ato ang pagpamatuod may tungod sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo bisan pa sa panahon ni Ginoong Jehovah iya na kini nga gipasabot nga aduna gayoy gamiton nga tao nga mao'y musulti sa ingon para nga mapaabot ang iyahang mga buluhaton isip Dios kay ang tao anaaman kana nakasulat man kana sa Biblia ilabi na kung ang Espiritu Santo o mo'y atong isgutan musulod gayud kana sa lawas sa tao dili kana kay basta lang kang magbasa-basa lang sa Biblia para sa pagpamatuod sa gusto nimo nga imong ipapamatuod nga mo'y katumanan igo na ang pagbasa sa Biblia dili kinahanglan gayud nga imong ipamatuod nga ikaw mismo nga nagbasa adunay kalabtanan sa Dios ug sa nakasulat sa Biblia. Ang ato kining pagkasusihon may tungod ni ining mga pangutana sa uban or gisupak sa uban nga ang Dios daw dili daw mosulod sa tao kay ang Dios magpabilin lang sa iyang pagka-Dios nga siya ra. Siya lang ang kinahanglan nga imong atubangon or imong pagasundon. Tinuod na. Pero adunay gi-emphasize din sa Biblia nga dili lang mismo ang Dios sa personal siya musulti. Aduna usay paggamit niya sa tao or sa lawas sa tao isip pagpamatuod nga siya Dios og ang tao nga gihimo sumala sa iyahang dagway nga iya usab kining pagagamiton isip pagpamatuod nga kanang nagsulti adunay Dios sa iyang kinabuhi kay mao ra ni ang pinaka-front na to nga pamatud-an nga ang Espiritu sa Dios ikinahanglan nga mosulod or aduna kitay mabasa nga mosulod gayud siya sa lawas sa tao. Ang dili raman maayo kung ang maong espiritu dili iya sa Dios or dili Dios kana mo'y dili angayan nga pagatuan sa tao. Niya mokuha tag prueba para sa pagpamatuod nga ang Dios mugamit gayud siya og lawas sa tao nga siya mismo musulti didto ni anang baba sa tao nga iyang pagagamiton niya ang atong pagabasahon nga mismo si Jehova misulod sa lawas sa tao dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Samuel
sa iyang kapitulo 23 o bersikulo 2 ang atong pagbasa. Kini si David ang iyang buot gipasabot nini atong suguron pagbasa sa uno. Kay kini pagpamatuod lang or ebidensya kini nga ang Dios Amahan bisan si Jehova musulod sa lawas sa tao or mugamit sa tao niya. Atong ipaibabaw sa ikaduhang Samuel kapitulo 23 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang atong pagbasa. Karon mao kini ang katapusang mga pulong ni David. Si David ang anak nga lalaki ni Isay, miingon og ang tao nga gituboy sa itaas moingon ang dinihog sa Dios ni Jacob og ang matamis nga salmista sa Israel. Sa 2, ang espiritu ni Jehova namulong pinaagi kanako og ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong mga dila. Kita mo na mga kaigsuunan. Ang espiritu daw, ato balikon, ang espiritu daw ni Jehova namulong pinaagi kanako og ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong dila. So og imo ni siyang sabton misulod kini siya or mikunsad kay pwede bang musulti ang dila? Pwede ba diay mo paibabaw ang pagpamulo nga dili gipaagi og dila? Kinahanglan gayud kana nga sa ibabaw daw sa dila aw ang espiritu daw ni Jehova namulong pinaagi kanako og ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong dila. Mao kana ang atong napamatud-an nga musulod gayud di ay ang espiritu sa Dios sa tao. Bisan pa ang espiritu ni Jehova sa unang kapanahunan. Hag-as pakha karon sa kang Ginoong Hesukristo nga dili mosulod nga naa makita man gyud og mabasa man nga ang lawas sa tao templo sa Dios. Niya pay dugang para sa pagpamatuod. Sa nakasulat sa unang Samuel sa iyang kapitulo 10 bersikulo 6 ang atong pagbasa ngadto sa 7. Ug ang espiritu ni Jehova moabot kanimo nga puno sa gahom og ikaw magapanagna uban kanila og mabalhin ka ingon nga usa ka laing tawo og himua kini sa diha nga mo abot na kanimo kining mga ilhanan. Doon na di ay mga ilhanan nga pasabot nga kung moabot na kining mga ilhanan nga ikaw magbuhat sumala sa itugot kanimo sa higayon kay ang Dios nagauban kanimo. So kita mo na kung ang Dios di ay magasulod sa imong lawas or magakunsad siya diha kanimo but pasabot wala na magpasabot sab nga ikaw Dios na pero nagauban siya kanimo. Nya mabasa mo na. Oh, mabasa ka na. Dili ka na kay istorya lang. Oh. Unsa daw ang mga ilhanan nga kung ang Dios magaabot na diha kanimo? Ni atong balikon sa pagbasa sa unang Samuel sa iyang kapitulo 10 bersikulo 6. Og ang espiritu ni Jehova moabot kanimo nga puno sa gahom. So ang iya dieng pagakunsaran mapuno kini sa gahom. Mao ibot pasabot din hining atong gibasa. Og ikaw magapanagna
uban kanila og mabalhin ka ingon nga usa ka laing tawo. Og himua kini sa diha nga moabot na kanimo kining mga ilhanan nga ikaw magbuhat sumala sa itugot kanimo sa higayon kay ang Dios usa kini sa pagpamatuod nga once nga ikaw pagkakonsaran ang Dios uban kanimo. So unsa pa ang dugang? Ang Dios lang ba ang makahimo sa pagsulod or sa pagkunsad diha sa tao? Dili. Aduna usab dinhi mabasa nga bisan mismo ang iyahang mga gisaligan nga mga manulunda mukunsab makahimo usab sa pagkunsad sa lawas. Bisan si Elias, dili si Elias nga ko ana uhahay, dili si Elias nga gitagna nga siya si Juan nga Bautista sa pag-abot na sa panahon sa kang Ginoong Jesucristo. Niya atong mabasa dinhi sa ikaduhang hari sa iyang kapitulo 2 bersikulo 9 ang atong pagbasa. Og nahitabo sa pagpakatabok na nila nga si Elias miingon kang Eliseo, pangayo unsay akong buhaton alang kanimo, sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Og si Eliseo miingon, ako magahangyo kanimo, himoa himoa nga pinilo nga buhat ang imong espiritu mokunsad kanako. Unsa daw? Mismo si Eliseo naghangyo nga siya dili pagabiyaan or dili mugawas kaniya si Elias nga nakakunsad sa iyang lawas. Kaniya mangguna dinhi ato ang sugdan ra ko nato pagbasa para gid masabtan. Atong isugo dinhi sa nakasulat sa ikaduhang hari kapitulo 2 bersikulo 1. Medyo taas-taas na yung mga kitsunan. Og nahitabo sa diha nga buot ni Hiyuba kuhaon si Elias pinaagi sa usa ka alimpulos ngadto sa langit, nga si Elias miadto uban kang Eliseo sukad sa Gilgal. Og si Elias miingon kang Eliseo, pabilin dinhi ako magahangyo kanimo, kay si Hiyuba nagpaanhi kanako sa gilayon nga kutob sa Betel. Og si Eliseo miingon nga si Hiyuba buhi. Og si Eliseo miingon nga si Hiyuba buhi, og ingon nga ang imong kalag buhi usab. Ako dili mo bulag kanimo. Busa sila minglugso ngadto sa Betel, og ang mga anak nga lalaki sa mga manalagna nga didto sa Betel mingadto kang Eliseo og miingon kaniya, nahibalo ba ikaw nga ang imong agalon kuhaon ni Hiyuba gikan sa imong ulo? Paminawi lang mga kaigsunan, nganong sa naghisgot og kuhaon ang iyang agalon diha sa iyang ulo. Niining adlawa og siya miingon, oo, ako nahibalo niini, humilom kamo. Og si Elias miingon kaniya, Eliseo, pabilin dinhi ako naghangyo kanimo, kay si Hiyuba nagpaadto kanako ngadto sa Jericho. Og siya miingon nga si Hiyuba buhi, og ingon nga ang imong kalag buhi. Ako dili mo bulag kanimo, busa sila mingadto sa Jericho. Sa 9 atong pagbasahon. Og nahitabo sa
katabok na nila nga si Elias miingon kang Eliseo, pangayo unsay akong buhaton alang kanimo, sa dili pa ako kuhaon gikan kanimo. Og si Eliseo miingon, ako mangayo kanimo, himua ang pinilo nga buhat sa imong espiritu mukunsad kanako. Og siya miingon, ikaw nagahangyo og usa ka malisod nga butang. Bisan pa ni ana kung ikaw makakita kanako diha nga ako kuhaon na gikan kanimo, mahimo kini kanimo apan kung dili mamahimo. Atong ilaktod sa 15 sa mao gyapon nga nakasulat sa ikaduhang hari sa iyang kapitulo 2 ngadto sa 15 ang atong pagbasa or diktahon nato sa kapitulo 15. Og nagpakita kaniya sa mga anak nga lalaki og sa mga mananlagna nga didto sa Jericho at bang kaniya sila miingon, ang espiritu ni Elias nagapuyo kang Eliseo, og sila nangadto sa pagtagbo kaniya og mingyukbo sa ilang kaugalingon sa yuta sa atubangan niya. So kita mo na mga kaigsuonan, mismo gani ang dili Dios nga sinugo lamang sa Dios makahimo usab sa pagkunsad sa lawas sa tao. Dili ka na kay pareho sa inyong mga huna-huna intawon kaluoy atubangon pa intawon mi sa unas uban sa akong amahan kay niadto kami sa una tungod kay namatay ang manghud sa akong amahan. Niadto giatubang pagid intawon kami og announce sa bigapon nga dili daw ipagpatuo sa mga o espiritu kay kini daw wala na gitudlo. Oo, ug kamo maoy sundon murag tinuod nga wala na, pero og ang Biblia mo atong sundon dili ka na mawala mintras magtuo ka og Dios. Kay ang Dios kung siya buhi pa literal nimo siyang makita or ikauban or maatubang ikaistorya nimo. Pero kung ang iyang lawas mawala na, ang iyahang nausab nga espiritu mao nausab ang magpahibalo kanimo kung ikaw iyahang pinili nga iyang papasabton pa o papahibaloon. Kadto lamang mga kinunsaran sa espiritu mao lamang ang iyang papahibaloon sa maong mga pagpasabot og unsa may iyahang gustong ipaabot ngadto sa tao. Mao kana ang bot ipasabot sa Biblia na kinahanglan gayud nga ang tao pagakunsaran aron nga makauban nimo ang Dios. Kay kung dili ka mahimong pagakunsaran, bisan pag imo nang himuon nimo ng tabako ng Biblia, mga nakasulat sa Biblia, para lang gyud nga dili mabulag sa imuhang baba aron sa matag litok mo puro nakasulat ang imuhang igasulti base sa Biblia. Pero og wala kanimo ang Dios, walay ipapasabot nga insakto sa imong isikataw nga maoy mamahimong tikangan sa tao aron ang tao adunay paglaom nga ang tao mamaluwas. Bisan pa og walay relihiyon nga imong pagalingkuran, basta ang Dios ikauban nimo, wala kanay problema. Kay ang Dios uban nimo. Gikinahanglan lang nga modawat ka pinaagi sa kunsad. Kay og dili mamahimong templo ang imong lawas sa espiritu sa Dios, wala kay kaluwasan nga mapaabot. Anugon ang inyong mga pag-antos, kay wala gyud kamo nianay makuha. O wala kamoy malauman nga ang inyong mga gipangandoy nga kaluwasan maangkon. Wala.
kung dili ninyo mamahimong ikauban ang Dios. Wala mo'y kaluwasan nga mapaabot. Kana mo'y tinuod mga kaigsunan, dili kini pagkaaron ingnon lang nga nagsulti lang taog walay basihan. Bisan gani sa sinugdan, kung pananglit maupay pagsugod pananglitan susama sa pagsugod sa ilang kapanahonan ni Ginoong Jesucristo, sa sila wala pa'y tao, wala pa sila mga sakop na nahigayuna, dili ka na nimo ika problema. Kaya ang Dios na mismo mo'y mangita or mo'y mutawag sa mga tao aron nga mamahimong mahugpong ang iyang mga katawan, nga mamahimong usaog magkahiusa ang iyang mga katawan. Niya atong babasa nga dili kinahanglan ang pagkamaayo nimong mo explicar para lang gid katuhuan or para nga ang tao magpasakop sa maong relihiyon. Ikinahanglan ba ang pagsultig mga matamis? Dili. Niya atong basahon sa nakasulat sa Isaiah sa iyang kapitulo 34 versikulo 16 ang atong pagbasa. Susiha ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha. So kini mga pagpahinumdum kini nga kinahanglan nga adunay pagsusi sa mga nakasulat sa Biblia. Moingon pod mo nga dugay ramong nagsusi. Unya, nabasa kahanin ninyo. Akos nagpili-pili ra. Ang dili musibo sa ilahang mga tima, dili usab kini pagabasahon. Kay mo na. Pero mutuo gid pod usab ako nga adunay sukod, adunay sukdanan. Nga ngayan ra usab nga didto ra gid pod mo kutob kay adunay sukod nga gilatid ang matag panahon. Bisan pa og mo angkod pa ang tao nga anaa ka na nakalingkod diha sa katumanan pinaagi sa Espiritu Santo, wala usab ikaw katungdanan or katungod nga musulti sa dili nimo mga buluhaton, dili musibo sa maong buluhaton. Niya susiha ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha, walay usa ni ini nga mawala, walay makulang sa iyang kauban, kay ang akong bakba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila og iyang gipalaparan alang kanila og gibahin-bahin kini kanila sa iyang kamot pinaagi sa badlis sila manag-iya niini sa walay katapusan gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan sila magapuyo niini. Oh, kita mo na mga kaigsunan, kinahanglan daw nga ipagsusi para makuha or makabot nimo ang insakto nga pagpamatuod. Akong usbon pagbasa. Nag-ingon si Jehova, susihan ninyo gikan sa basahon ni Jehova og basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulang sa iyang kauban, kay ang akong bakba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. So bisan pag walay mo tuon nimo, kung ang Dios na mo'y magtigom, usara ka na kapindot para nga mahimo silang mahiusa og sila pagatawagon nga mahimong magkahiusa. Dili kay ikinahanglan pa ka nga mag-esplikar sa unsa may imong mga ipasalig aron lang gyud katuhuan, aron ang tao mutuo nimo, muduol diha kaninyo. Dili, adunay ang Dios mismo ang magtigom. Ang Dios mismo ang magtigom.
sa iyang mga katawhan. Oh? Oh. Walay makulangan sa iyang kauban kay ang akong baba kini nagsugo na ug ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Tiaw mo lang na. Dili kay kinahanglang gyud nga magtigom usa og daghang tawo aron lang gyud ka nga or musulti ka og mga matamis nga mga pasalig aron lang gyud mudaghan ang tawo. Dili. Ang Dios mo'y nagbuot. Ang Dios mo'y magtawag sa mga espiritu nga iyang mga katawhan aron nga makigsalo or makiguban kanila nga puro sila mga tinawag. Unsa pa ang dugang? Niya sa nakasulat sa Isayas sa iyang kapitulo 51 bersikulo 7 ang atong pagbasa. Patalinghog kanako kamo nga nagpanghibalo sa pagkamatarong ang katawhan sa kangkinsang kasing-kasing anaa ang akong kasuguan. Ayaw ninyo kahadluki ang pagtamay sa mga tao ni mga luya kamo tungod sa ila sa 8. Kay ang tangkob magadkutkot kanila nga sama sa usa ka sapot og ang unod mukaon kanila nga sama sa balahibo sa karnero apan ang akong pagkamatarong magapadayon sa walay katapusan og ang akong kaluwasan pagmata pagsulob sa kusog o bukton ni Jehova pagmata ingon sa karaan nga mga adlaw ang mga kaliwatan kanhing panahon. Dili ba ikaw mao ang nagtagod-tagod kang raba ug ang nanagdunggab sa dragon? Dili ba ikaw mao ang nagpamala sa dagat sa mga tubig sa dako nga kahiladman nga mahimo sa mga kahiladman sa dagat ug sa dalan aron pagaagian sa mga tinubos? O kita mo na, gipukaw ni ini ang mga katawhan nga nahay katulog na. So ingon ni ana mga kaigsuonan, dili problema ang pagdaghan, kay ang pagdaghan ang espiritu na mooy mag-igo ni ana or ang Dios na ang magtigom kanila. Dili kay gikinahanglan gyud nga musulti pa ka og mga pagpasalig or imong hadlukon ang tao para nga ang tao mosulod sa maong pagtulunan. Dili, kay ang Dios na mismo maunay mo pasabot ni ini or maoy maghatag og mando didto sa tao. Sa bisan unsang pamaagi ang Dios ang nahibalo ni ana para lang nga ang tao pagatigomon sa iyang tinukod o sa iyang mga tao nga gisaligan nga maoy magasulti or maoy magapasabot ni ini. Unsa pa ang iyahang mga pagpasidaan? Gikinahanglan ba nga mabalaka kita? O gikinahanglan ba nga aduna na kitay kalisang or kahadlok? Dili. Nagpasidaan dinhi ang Dios nga dili ka angayang mahadlok. Niya atong mabasa dinhi sa nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 10 bersikulo 19 ang atong pagbasa. Og sa diha nga itugyan na kamo nila ayaw kamo pagkalibog kun unsaon ninyo pagsulti
o unsay inyong igasulti, kay ang inyong igasulti igahatag ra kaninyo ni adtong taknaa, kay dili man kamo mao ang magsulti kundili ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinaagi kaninyo. Kita mo na, dili na kinahanglan nga magmemorya pa mo or unsa diha ang inyong sanasanahon nga istorya para lang gyud nga mamahimong mapalig-on ang inyong mga katarungan. Dili, kinahanglan lang kang magabuka sa imong baba or musulti, kay ang Dios na ang maghatag kanimo og igsusulti. Akong utroon pagbasa aron gyud masabtan. Og sa diha nga itugyan na kamo nila, ayaw kamo pagkalibog kung unsay inyong igasulti, kay ang inyong igasulti igahatag ra kaninyo ni adtong taknaa, kay dili man kamo mao ang magasulti kun dili ang espiritu sa inyong amahan mao ang magasulti pinaagi kaninyo. Kita mo na, ang espiritu sa amahan maunay magahatag or maunay musulti nga sa diha nga ikaw ipagpasulti, dili daw ipagkahadlok. So unsa may atong problema ana? Di ba wala tay problema? Problema pa dahi ka ana nga siya naman mo ay musulti, gigamit lang ang imuhang baba, siya maoy musulti na. Niya pa sa 26 para gid pagklaro dugang sa Mateo 10, sa Mateo sa iyang kapitulo 10 bersikulo 26. Busa ayaw kamo pagkahadlok kanila, kay walay tinabunan nga dili pagaukban o tinaguan nga dili mahibaluan. Ang gipamulong ko kaninyo sa ngit-ngit isulti ninyo kini sa hayag, og ang inyong nadungog nga gihonghong ninyo imantala ninyo kini diha sa ibabaw sa mga atop, og ayaw ninyo pagkahadluki sila nga magapatay sa lawas, apan dili arang magapatay sa kalag. Mao hinuoy kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag og lawas didto sa impyerno. Kita mo lang na mga kaigsuonan, dili ang ayang kahadlukan bisan pa daw ang mulaglag sa inyong lawas, dili ka na ipagkadlukan. Ang kadlukan daw ang maglaglag sa inyong kalag, kay once nga ang inyong kalag ang malaglag, wala na ginay pagbalik. Munay giingon nga wala na gid na siya'y paglaom nga mabuhi pa. Busa dili ang ayan na to nga ika pasiatab ang paggamit sa Biblia aron ingnon ka nga maayo kang mogamit sa Biblia, unya ug maayo kang mogamit tinuod na ang imong gisulti. Kinahanglan ka na nga imong pag ubanan sa ebidensya. Unsaon pagka anak or unsaon nimo pagka sumusunod sa Dios ug dili ka kinunsaran? Bidaw, sabta daw ko nganong nahimo kang katawhan sa Dios nga di man daay ka kinunsaran. Basig katawhan ka lang sa Biblia. Biblia ray nagdrive sa imuha para lang gyud nga makatigom ka og tao. Aron nga ang tao nga motuo libre na. Dili kinahanglan nga
Di gyud kinahanglan nga maayo kang mupahaom-haom sa Biblia ug ang imong pagpahaom wala mo haom sa imong pagkatao. Wala mo haom sa imong pagkainanak sa Dios. Diba? Sayang. Og ibase na to sa material. Og doon ay taong moingon nga nganong di man mahaom nga sa personal anak man ko sa Dios. Sa unod nun. Anak ka sa Dios. Sa personal. Sa dugo. Sa espiritu ka. Nakay ka pamatuod. Nga anak ka sa espiritu. Wala. Wala gigkay ika pamatuod. Inangano. Kay dili ka kinunsaran. Kinahanglan magpakunsad. Usa ka. Maila nga ikaw anak sa Dios sa espiritu. Sa unod. Anak sa espiritu ug sa unod. Busa dili kinahanglan nga magpasiatab ta nga mga maayo sa Biblia pero wala mo sibo ang nakasulat sa Biblia sa imong pagkatao. Ako pangutan Digi ko mo balibad og nay mo ingog anak ba ko sa Espiritu Santo. Unsay labot ko sa Espiritu Santo. Pangutan ako. Dili nako balibad. Di nako balibaran og dunay tawo moingog kang kinsa kong anak. Ang akong amahan Espiritu Santo. Kay sudlanan ang akong amahan. Ako usab nga anak Espiritu Santo. Anak ko sa Espiritu Santo. Kay nagsunod kami sa iyang pagkasudlanan. Dili na mo na ikaulaw. Pero dili tanan. Dili pud baya tanang espiritu maayo. Basig mao na inyong nahadlukan. Kay dili tanang espiritu maayo. Adunay espiritu nga dautan. Busa. Sabto na lang nato nga mao na inyong gikadlukan. Muna nga magpanagana gid mo. Unsa pa ang pagpamatuod nga usahay or dili kay usahay nga mabase sa personal. Unsa ang mga ilhanan ngano nga nahimo kang inanak sa Dios. Niya atong pagbasahon 1 Korinto kapitulo 2 bersikulo 10 ang atong pagsugod sa pagbasa. Ngadto sa 15 para gyud nga maklaro og unsa or giunsa paghatag pagpasabot sa nakasulat sa Biblia ang kalahian sa sudlanan ug dili sudlanan, dili kinunsaran ug ang kinunsaran. Ni atong basahon sa 2:10 sa 1 Korinto. Kini ginapadayag sa Dios kanato pinaagi sa espiritu. Kay ang espiritu nagatugkad man sa tanang mga butang, lakip sa mga kinahiladman sa Dios. Kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawas sa espiritu nga anaa ni anang tawhana. Maingon man usab walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawas sa espiritu sa Dios. Sa 12, apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan, kundili sa espiritu nga gikan sa Dios. So dili ni Dios ang nagsulti ha. Kay karing sa ibabaw ang Dios ni. Pero kaning ni ang apan apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan, kundili sa espiritu nga gikan sa Dios. So tao kini, tao ang nagsulti ini, dili si Ginoong Kristo.
nga iya sa kalibutan kundili sa espiritu nga gikan sa Dios aron kita managpakasabot sa mga hiyas nga gikahatag kanato sa Dios o kini among pagasultihan dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam. So doon na po ay pagtudlo sa tawhanong kaalam pero dili daw wala daw ni gitudlo sa tawhanon nga kaalam. So ato lang basahon. Tawhanong kaalam kundili gitudlo sa espiritu. Kisa daw nagtudlo? Ang espiritu. Klaro ana? Nga kita magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon ngadto sa mga tao nga espirituhanon. Ang tao, 14, ang tao nga kalibutanon dili magadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios kay alang kanila kini mga binuang og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi. Kita mo na. Ang taong espirituhanon, atong isumpay sa 15, ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Kay kinsa bang tawhana ang nakasabot sa mga hunahuna sa Dios aron nga ang Ginoo iyang pagatudluan apan kita na nagpakaambit sa panghunahuna ni Kristo or sa Diyos. Kita mo lang na mga kaigsunan. Gihatag ng daan dinhi sa nakasulat sa Biblia nga dunay duha ka parte. Dunay espirituhanon ug duna usay kalibutanon or unodnon nga sistema. So didto sa templo kay kining templo daghang kayong musupak gid ining nakasulat nga ang Dios once nga ikaw makunsaran ang Dios kauban na nimo. So sa katong akong mga kauban nga dili gusto aning pagbuhat sa espiritu nga pagpakunsad kay moingon ra man gud ni sila nga ihunong na daw. Giwala na. Ikaw magbuot. Og doon na may nakasulat, kaysa man ang nagsulat, si Kristo. Dili, si Ginoong si Kristo nagsugo, nga isulat na. Ang nagsulat lang ni Ana, si Apostol Pablo. Nga dili na itudlo si Ginoong Hesus Kristo kay tungod sa manalaban nga palaaboton nga tubangon sa tao nga Espiritu Santo pero dili ka na totally nga ug naa ang Espiritu Santo di naka maghisgot or dili na nimo pasidunggan ang amahan ug ang anak nga mao si Ginoong Kristo. Dili. Ang buot pasabot anang ihunong ang sistema sa pagtudlo sa nagkalain-laing pinulungan nga mao kanang nakasulat sa buhat tungod anang lain-laing pinulungan sa rason nga patinga lang ang ilang nadawat sa panahon sa mga apostolis. Kay aduna pa'y palaabuton nga Espiritu Santo nga ang magdala niini mao ang kahingpitan nga ang ilahang pagabarugan or pagatuhuan nga ilahang pamatuod ang Espiritu Santo. Mao na ibuot pasabot. Dili kay iratsada nimo nga ang Kristo dili na itudlo unya ikaw dayong nakabasa pangugat na dayon nimong di na itudlo unya mabuo ba ang Espiritu Santo og walay amahan og walay anak og walay Espiritu Santo? Nabasa na nato ganina nga ang amahan mosulod or mogamit sa lawas sa tao
Musulod sa tao si Jehova. Atong balikon pagbasa. Kaya ato din iklaro nga ang Dios musulod gayud kana, maamahan man, maanak man, or ma-Espiritu Santo. Aron ba nga maklaro kay lisod magbinugo mo. Kadugay na rin yung aning binasahay aning Biblia o niya ingon ana lang ang inyuhang sistema. Sus, luoy gid in taon sa tao nga ordinaryo lang in taon nga naghangad nga naminaw sa mga pagwali. Minaw lang in taon sa pagwali nga wala in tao katungod nga mo basa-basa kay lagi dili daw sila mga ibanghilista. Ang magpasabot ra daw katura daw mga ibanghilista. Tinuod man na, sakto na siya. Kana kung tinuod nga ikaw katawhan sa Dios nga gihatagan ni ining mga ilhanana. Kung di siguro ninyo kontrahon ang Dios, musulod gyud sa lawas sa tao, or mukunsad ang Dios sa lawas sa tao, o kana mutuo ko. Kanang imong gisulti tinuod. Pero inyong supakon nga ang Espiritu sa Dios musulod sa lawas sa tao, inyo ra ng istorya. Walay labot ang Dios ni ana. Inyo ra na. Niya para pagpamatuod nga ato siyang mahukbit gayod nga ang Espiritu sa Dios musulod gayod sa lawas sa tao. Niya ang Espiritu ni Jehova namulong pinaagi kanako ug ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong bakba. Unsa man na? Memorya. Espiritu na ang gisgutan wana ingon nga naggunit na siya og na siya gibasa. Unsa daw? Kumbalikon. Ang Espiritu ni Jehova namulong pinaagi kanako. So sa man ni? Sapa ka daw? Kinahanglan nga. Lagi. Og ang iyang pulong diha sa ibabaw sa akong dila. O di ba? So musulod si Jehova, si Kristo atong susihon. Basig lahi po ni Kristo. Kay ang amahan ra ba si Jehova mo matoy amahan ni Kristo. Kay si Kristo ipadala naman lang ni Ginoong Jehova isip iyang anak si Kristo. Sudlanan ba pod si Kristo? Or nagisgot ba si Kristo nga ang lawa sa tao dili masudlan og Espiritu sa Dios? Niya atong basahon kay lisod og sulti-sulti lang. Niya sa nakasulat sa 1 Korinto sa iyang kapitulo 3 versikulo 16 ngadto sa 18 ang atong pagbasa. Wala ba kamo nasayod nga kamo templo sa Dios og ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios balaan og kanang templo ha mao kamo. Sama na. Nasaypan lang ninyo. Sakit baya kayong inyong gihimo? Luoy intaw na akong amahan na luoy gid ko sa amahan.
Sa diyang ni adto mi atong liwa sa Yolanda kay namatay ang akong uyuan. Si Riming. Unsa inyong gihimo? Inyo minggi atubangan og migapon. Unsa inyong gisulti? Nagpahibaw kunuhay mo sa mga tao para kunuhay ang tao nga dili mailad. Wa mi mangilad oy. Wa pud mi mag kadba sa tao atong mga higayuna kay ang among giadto kasubo. Kay namatay ang akong uyuan. Ako kay diha gyud ko nakasud-ong ko dias gawas. Nang inyong gitunong sa inyong gisulti. Mao niyo. Sa mga membro sa mao nga pagtulon-an, ayaw kamo pagtuo-tuo. Ni anang magpatuo nga partig o espiritu. Kay ang espiritu wala na kana gitudlo. Ipahid pa ninyo sa master. Wala daw gitudlo na ni master. Kadako ninyong ulibagbag. Sus. Wa ko magdahom nga masulti ninyo to. Kay sa kaayo in taon sa kong amahan, chapter president pa. Nakahimo pa mo pag sultig atubang gyud sa akong amahan ang inyong megapon. Unya ang nagsulti asa na? Pila ra ka buwan pod namatay si Palon. Si Palon. Wa mo maguna-huna. Ugwa man mo'y pag respeto sa akong amahan tungod sa iyang buluhaton. Sa amo na lang untang mga anak. Kay gikan pas pagsugod hangtod sa pag-uli nako diri sa Lite. Wa mo namo biyai sa inyong kausa. Ug unsa may mga problema diya sa sulod, kami mo atubang bisag gabi dako. Unya unsa man to? Pakaron ingnon to? Dili maayo gyud. Dili gyud maayo. So unsa daw? Ato namang napakita dinhi nga ang amahan mukunsad sa lawas. Ang amahan ha, si Jehova. Si Ginoong Jesucristo unsa kuno? Oh? Wala ba kamo masayod nga kamo templo sa Dios o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha sa sulod ninyo? Kung adunay mulaglag sa templo sa Dios, siya pagalaglagon sa Dios. Kay ang templo sa Dios, balaan o kanang temploha, mao kamo. Wala untay bisan kinsa nga maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung aduna kaninyo'y magadahom, nga siya manggialamon, nining kapanahonan karon, magapakabuang unta siya, aron mahimo siyang manggialamon. Kay ang kaalam, nga iya niining kalibutan ha, maoy usa ka binuang sa atubangan sa Dios. Kay ang kasalatan nagaingon, iyang ginadakop ang mga manggialamon diha sa ilang kaigmat sa 20. Og usab, ang Ginoo nasayod nga ang mga hunahuna sa mga manggialamon walay kapuslanan, busa wala untay usa nga magpasigarbo og ang mga tao og mga tao kay inyo ang tanang mga butang. Kita mo na, yatag na sa inyo ang tanan nga mga butang, pero naagya po yung mga ambugiro no. Kana bang ug musulti ka nga way madungog nga in English, ngayon dayog awa man ay grado. Luoy kayo na, way grado. Dili ka nimo ibot pasabot. Dili ka nimo ibot pasabot ining nakasulat sa Biblia. Busa ayuhon
ayuhon unta pagsabot dili kay basta lang makabasa nagkapamatuod sa unsa may mga tema igo na dili kinahanglan nga magtugma ang imong isulti ug ang imong bot ipasabot diha kanimo ug anaa usab kanimo. Magtirno ka na. Dili kay igo lang sa pagkamaayo nimong musulti, pagkamaayo nimong mugamit sa Biblia, tinuod na ka. Dili. Kinahanglan mapamatud-an nimo nga ikaw anaa ang Dios nagauban kanimo. Kay kung wala, nagsulti lang ka sa imo lang nga walay Dios nga paluyo diha nimo. Busa sayop ang moingon nga ayaw pagtuo nga ayaw kamo pagtuo niya ng espiritu sayop gayod. Unsa ilhanan? Unsa ako ipamatuod nga ang espiritu mao nay maghatag og kaluwasan? Dili kay ang imong pag-explikar. Makaluwas na ka tungod sa imong pag-explikar? Dili. Katong tao nga na kunsaran sa espiritu, mao'y may katungod. Ug mao'y nagdala sa pulong nga tinuod nga iya sa Dios. Ilabi na og ikaw kinunsaran. Pero kung wala kanimo kanang buluhatuna, wala kay katungod musulti. Nakatawan ka sa Dios. Busa dili angayan ninyo nga kapanghambog ang inyong pagkamayo. Na lang kita kutob. Sa sunod na lang usab. Maayong hapon o maayong gabi kanatong tanan. Daghang salamat. Bye-bye.